nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na't nanghina, ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at aka'y hindi? Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin, pagod, lungkot ay tiniis. Ayo. Hindi Good morning po. ko malilimutan. Nangita mi ni Ma'am Nina Pukita Arnay. Siya, ma'am. Ay, ikaw, ma'am? Ay, good morning po. Surprise delivery for you, ma'am. Pwede mo dayon, ma'am? Ano yung sulod? Sulod yung kasbalay. Ikaw may ito ba? Sulod ya? Ikaw ba yung celebrate? Mandapit niya ay. Ano siya? Ganyan ko lang. Hindi surprise mo kapag deliver. Sige, tara, tara. Walang katumbas niyong pag-ibig. Ito pwede mo. Dara agi or dara? Ano ka, ma'am? Good morning po. Ipulpot guys na lang. Barangay pa naman. Ang buhay panatahanin, babandayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, Ito pwede, dara lang, ma'am. Pwede mo dayon? So yan, so good morning ma'am, good morning everyone. So gumayong buntag sa inyong tanan, no? Ma'am, basin na tingala ka og kinsa mi, og nganong daghan mi og dala. So anyway, di ay ma'am, we are from Everything Surprises. So naday sa ka-special nga tawo ma'am nga gusto ka i-greet og happy birthday. And then naa siya yung mga surprise gift na gustong ipaabot para sa imuha. So, inani ka nila ka-special, ma'am, o inani ka nila ka-love. So, nasa sila padala for you na bouquet of flowers. So, ayan, palakpakan naman natin si ma'am. Happy birthday po! So, aside from that po, ma'am, so, syempre, inani po sila ka-sweet for you. Na po sila gipadala for you, nga? Na po sila gipadala, ma'am, nga? Ferrero Rocher, chocolate. Ayan, palakpakan naman natin si ma'am. Happy birthday po ulit, ma'am. So, syempre, birthday ni mo na po sila ipadala sa imuha, ma'am, nga. Arrange balloons. Ayan, palakpakan ulit natin. Happy birthday! Dito lang ang sa kilid. Okay na ba? Ayan. Okay? Tapos, wasa. Okay, so aside from that, ma'am, so since basin malayo siya sa imuha, napot siya gipadala for you nga teddy bear. So as if nga nandito yung presents. Palakpakan naman natin. Happy birthday! Kulbaan na si ma'am. Kisa kay gatag ni ma'am.
Wala kay idea. Okay, sige. So, let's continue, ma'am. So, syempre, natagan ako ang flowers, Ferrero Rocher nga chocolate, teddy bear, tsaka balloon. Syempre, birthday ni mo today. Dili mawala. Napot siya gipadala nga special red ribbon cake. So, ayan. Palakpakan naman natin. Happy birthday po. Wait lang. Wala na yung bangko isa. Balal ako dapat na. Kadagan ni. Secret. Isa kay gahatag ani ni ma'am. Wala dahil siya idea. Okay. So, ma'am, excited daw ka may bawaan og sa gahatag ani nga surprise. So, excited na si ma'am. So, ba't nakakaikuan, ma'am? Secret admirer. Hala! May bago natin karoon nagkisaghatag ganing surprise. So, syempre, since nahatag na nako ng surprise gift na gusto nila ipabot for you, so, ma-feel na mo ngayon, anak kanila ka-love, inaanad kanila ka-special. So, karon ma'am, may bawaan na nato o kinsay gahatag ganing surprise. So, ayan, from Everything Surprises, na siya letter. So, ako alam basahon, ma'am. Okay? Sige po. Ina lang tama nga. Kasi kagahatag ani. Dear Mama Nena, first of all, I want to thank God for the blessings showered upon us, who always guided our family through challenges and difficulties. Nalipay kay ko, kay na ako'y parents, nga permi naa sa akong side, maminaw sa tanang problema nako, nga always sab ko nila suportahan, og tagaan, advice sa mga maagian nako nga mga pagsulay. Ilabi na sa akong mama nga nag-celebrate sa iyang adlaw nga tawhan. Ma, happiest 53rd birthday, ma. Tiguang na jud ka man, oh. Ha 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 ha. Bitaw ma, ako lang jong maingon. Salamat kayo sa imong pagkamaayong inahan sa tanan nimong mga anak. Thank you kaayo sa pagkamaayo nimo nga lola sa imong mga apo. Salamat kaayo kay ikaw jud akong permi maduulan ug masangpitan sa tanan nakong panginahanglanon. Ilabi na sa time nga nagkalisod ming mag-igsuon. Ma, I love you so much. Permi ko magkatawa, ma, nga sige kag panghangyo nga mag-surprise, pero karon gipaning kamutan jud nako para matinuod. Ha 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 ha. Bitaw, adlaw karon sa akong gwapa nga inahan. Siyempre, naliwat sab ko. Aha pa man di ay. Ha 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 ha. Salamat kay gwapa akong mama. Mauna liwat mi. Cute sab siya, char. Karon ra na kay adlaw ni moron, ma. Bitaw, sorry sab, ma. Pabadlong ko nga anak nimo. Bisan unsa na mo kapabadlong, wa kaming suko sa pag-atiman ka namo. Ug sa mga apo nimo, ma. Sorry kaayo. Love kaayo ka namo, ma. Maskin tiguwang na ka, ma. Angay unta nga mo pahuway na ka. Miatiman gihapon ka. Salamat kaayo, ma. Again, happy birthday, ma. I love you. Nagmamahal, imong pinakagwapang anak. Si Ma'am Robilyn. So, yan, palakpakan naman natin si Ma'am. Yay! So, yan. So, naging emotional si Ma'am. Nakahilak siya. Okay? So, Ma'am. Si Ma'am na rin, no? Ayan, si Ma'am Robilyn. Inanijid ka niya kalab, Ma'am. Ipapil gid niya sa imuhang special jud ka sa iyaha mo nang nabuhat niya na inani nga pamaagi nga surprise. So sa iyang surprise gift, ma'am, nga gihatag karon og sa iyang letter nga gisulat for you, unsa man imong i-corresponds for her. Salamat sa akong anak.
pag-abot lang yan ninyo ng utana, nga anak ko, nagkamali. Anak ko sila. Ako kay Balot. Unsay iyang mga gikuan ba sa kuha, giko surprise, wa ko kay Balutanan. Pasalamat nga na apo ko ninyo na 53 nga. Tagal kong apo, na po anak niya, makatabang. Sa akong birthday nakasalibrate siya. Ako magdahaw may nani, akong birthday karon sir. Salamat ko kay ninyo. Migrate ko sa ako. Kanyo kay salamat siya, ma'am. So yan, palapakan naman natin si ma'am. So ma'am, you are always welcome for us. So inana lang jud ka kalab sa imuhang anak ma'am, nga diin gipa-feel ra gud niya og unsa ka ka-special. So napakailahi kadungag ma'am. Sig napakailahi kadungag sa iya ma'am. Sige po. Ay nagtabunin mo na mo okay lang ana. Yan. Para makita ka gwapa. Sige po. Ipasa yan sa face. So wala jud ka expect today nga na ay surprise ngayon ani. Wala ko sa big na sa yan. Okay po. So Tingalan ko gahapon nga. Sa ka man nimo? Ay, sige lang po. Tapos, anong ko lang, manitahan ko niya, surprise ka gahapon. Karon daghan na lang po naghapon. So, murag, wa ko kasamot yun. Sa iyang buhat ako, murag, luha sa kalipay. oh, tears of joy po talaga yan, ma'am. So kanang na imong gibati karon isa kalipay na ba kumaga di nimo ma-express, di nimo masabtan. Sukat-sukat man po, sir. Karon paninay tamo, sir. Okay po. Birthday na po, karon pagipod ni siya na tamo. As ibig sabihin, promise si ma'am wala dari. So karon parang nimbawi siya nga whereas na naman siya dari. So dapat iyahang parang gipa-feel sa imo ginana jud kanya kalab na bonggahon niya ang imuhang kuan nga full of surprises na ang mahitabo. So at least ma'am, we celebrate happy ka nalipay mi nga happy pud ka sa iyang gihatag nga surprise. So daghang kayong salamat sa pagdawat sab sa mo diri, and then very appreciate din sa imong reactions or as kabalo mi nga grabe wa jud ka expect ani nga mahitabo. Okay po. So daghang kayong salamat ma'am. So since naman yung mga anak dari, okay ra nga mga hayat taog kanang birthday wishes, okay? Sa isa lang, sige po. Hata mag-start. Imo na lang ma'am. Kay ikaw may kahatag sir. Opo, sige po. Dali ma'am. Lahi ng sulat, lahi po ng kuan. Sige na ma'am. Alam ko marami ka pang sasabihin eh. Dito lang po. Sige na. Sige po. Lingkod lang ma'am. Ayan. Okay. So, birthday sa iyong mother mo. Ikaw gahatag surprise, no? So, ayan, ma'am. So, na-meet na gini mo personally ang gahatag aning tanan. So, nagpaulo aning tanan nga. Nagpaluyo aning mga surprises is si ma'am Rovelyn, ma'am, no? So, ma'am, unsa man imong birthday wish para sa imong mother, sa? Kumusta sa akong mama, no? Ma'am, happy birthday. Huwag ka kasabot sa akong surprise. It's okay, ma'am. It's a tears of joy. Nimo, kapilang nga sa birthday ni Papa. Huwag ka kasabot nga. Abini mo si Papa la akong love. Di mo nasabtan. Every January makaanhi ko tungod kay napoy okasyon. Dili lang kay birthday. So, ako lang ikukuha na sa birthday ni Papa, permitted ko. Sinsya na, o dili sa birthday ni mo. O dili lang tungod sa COVID karon di jud ko ka kuan, di jud ko ka anhigyod. Pero nakuan man sa COVID. So, karon na dako gyud kay ko pasalamat nga nakakuan ko sa imong birthday ron ma, pero akong walang imo mga hinaot nahatagan pa ka sa Ginoo taas pag kinabuhi o proud kay ko nga ikaw akong nainahan kay di ni maingon ani kung wala ka. Palapakan naman natin si ma'am. Nagyana to pero kaluyan sa Ginoo na kuan jud kaya ra o maoras to ma happy birthday. Oh, palakpakan naman natin. Thank you so much po, ma'am. So, ayan, naging emotional si ma'am. Grabe ang surprise. It's okay po, it's a tears of joy. So, ma-feel na mo na love jud kayo ninyo ang
isa't isa, kumbaga as a daughter, love kayo niya yung mother, and as a mother naman is love na love na yung daughter niya. So daghang kayong salamat ma'am. Once again, palakpakan naman natin ulit. So next nga mo is, sige po. Nagsuon. Dali ma'am. Igsoon it ma'am. Igsoon ni ma'am. Kani. Sige po. Okay. So ma'am, birthday ni ma'am Nena. Igsoon mo ma'am no? Yan ba na? Okay. So, unsa man imo ikaw wish sa iyang birthday today, ma'am? Happy birthday. Tagaan ko kang Ay, salamat kay ma'am. Palakpakan naman natin. Thank you so much po. So, birthday ni ma'am Nena. Unsa man imo ikaw wish sa iyang birthday today po? Happy birthday na. Naot. Natagaan pa kasi ginawman ng lawas. Bansa imong mga anak. Sa imong pamilya o apo. Padayon sa imong pagkabuutan. Ringalog ko na layo. God bless you. Naot nga manipayon karon sa surprise ni Tatang. Kami ra din nakahibaloan ni nang wa jud ka pahibawan ni Tatang. Happy birthday. I love you. Palakpakan naman natin mga kids. Palakpak. Lingkod lang dari, sir. Main butag mo tanan. Maing buntag sab, sir. So, sir, birthday sa imong pinakagwapang asawa, sir. Unsa man imong wish sa imong birthday today ug unsa pud imong masulti sa surprise nga gihatag sa imong anak. Nanapo diri siya karon, sir. Ang akong ika-istorya, salamat sa Ginoo. Nakaabot jud sa 53 Mrs. Mauray kong ikuan na nakaabot sa 50, nakaba-birthday yun. Ikaduha, salamat po kung anak sila. Angay yung mita na. Mao sa kuha nga. Salamat tanan sa akong magsuon. Apo sila. Kung apo, ang Ginoo, nagpasalamat yung mita ko. Salamat kay sir. So, Yung tanan. thank you. Welcome always po, sir. Unsa man imong wish sa imong asawa? Ha? Sa imong wife po. Ang salamat kayo. Napakay kadungog, sir. Kumalo ko eh. Gapugong-pugong ra ka eh. Napakay istorya eh. Sige na, sir. Unsa pa, sir? Dugagi, sir. Unsa pa, sir? Ali Renz. ice cream din ko. Ice cream. Pati wala lagi ka nung Wala na dyan. Basig na pa kay gustong i-kuhan dira. Isante. Okay. So, wala na, sir. Dagang kayong salamat, sir. So, ayan ang sweet naman. Hug mo naman ulit, sir. Kiss mo nga ulit, sir. Sige na, sir. Kayo ba'y alalayan at kakahindi? Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin. Thank you so much, sir. So, ayan. Sobrang sweet. Sige, yan. Happy birthday, Lola. Oh, ang cute naman. Palakpakan naman natin si baby girl. O, diba? Na-feel niya din. Kumbaga, parang kahit bata siya, at least, diba? Yung emotions na andyan. Sa happiness yan, kumbaga, parang na-appreciate niya din yung surprise. Sige, kiss mo na lang ba? Oh, yay! Happy birthday, Ante. I love you. Oh, yay! Thank you so much. Ayan, ikaw ga. Sige, sorry. Happy birthday lang, Lola. Sige. Happy birthday, Lola. I love you. Thank you po. So, ayan. So, napay lang mo. Ayan. So, birthday ni Ma'am Nena po. So, imong binalayo, sir, na? Unsa man imo ikaw-wish sa iyang birthday karon, sir? Ang akong kawis na unta, nagapag katuigan, uabot sa ang kinabuhi. Ha? Opo. Usapon, ininaw ako magmalinaw ng ilang pagpuyo sa lumpusan. Mura na ako ikawis. Happy birthday! Ang wish that many years
many years to come. So yan, salamat kayo sir. Palakpakan naman natin. Salamat kayo. Okay, so kung wala na yung wish, no? So natay cake. Asa lang abrihan ang cake. Okay. So yan, so natay cake. Ang nakabutang sa atong cake. Kalang pasahod mama. Happy 53rd birthday, mama. From Tatang, Bobot, and the 2 kids. So yan, palakpakan naman natin ulit. Happy birthday po. So karon ma'am, birthday ni mo today. Kung sa man imo ikaw wish sa imong birthday karon ma'am. Salamat Lord nga natanggal ko ng panahon naman panglawan. Taas ng kinabuhi. Salamat sa tanan ng buhat sa surprise sa ating Oo! sa kumisita sa lahat. Salamat kayo. So yan, so blow the candle na. Yay! Palakpakan naman natin. Happy birthday to ma'am. So yan, kantahan natin si ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! So yan, so happy birthday ma'am. So, unsay gibati ni mo sa surprise nga gihatag ni Ma'am Robilyn karong adlaw. Ayaw lagi halalay. Labdan ang cellphone ni mo lang. Dagan kayo salamat. Ganiha, naghugot ako ang dughan sa gibuhat sa kong anak pero murag nasabtan ako ang tanan. Dughan yung kayong salamat para sa kong anak. Kaya nalipay gibugot. Sa iha mismo ma'am. Sige ma'am, naaman siya dali ma'am. Sa iyang bana nga yung Bobot, Roel de la Cruz, iya pag-support sa iyang ituwag. Ata yan sa YouTube yata. Sa pinangga lagi nila, pinangga sa sulanan ko. Sa mga problema, nila, maabot ko. Sa problema ko na ako, makatapos ko. Una, dako kayo kong pasalamat sa mga duha ng magtiayon ni Roel o Roel. Dako ko kayo balo sa ilang ibuhat. Nani di ay. Pagkita na kong 53, pero muli ako nakita karong lawa. Ilang surprise. So yan, so dagang kayong salamat ma'am. Palakpakan naman natin ulit. So ma'am, kabalo ko grabe ka happy nimo as in nagluha ka sa kalipay, so it's a tears of joy kaya ka umiyak. So inana lang nimo na appreciate ang surprise, and then kabalo ko ma-feel good namo nga inana giday ka kalab sa imong mga anak kauban sa iyang mga bana, sa iyang bana og sa iyang mga anak. Then sa imong hapong mga pamilya nga naa diri, so daghang kayong salamat, ma-appreciate namin. Ang daming nag-wish, so ma-feel namo nga love pud kanila, and then ikaw po ma'am is ma-feel din na mo na love mo din yung mga anak niyo po. So daghang kayong salamat sa mong pagdawat diri. So ang wish na mo sa muhang birthday is more birthdays to celebrate. So you are celebrating 53rd. I know naman is more life ang bigay ni God sa iyo. So really wish then na more blessings para sa inyong tibok pamilya. And then we wish then na in ani gihapon ang celebration puhon sa umaabot nga sunod na celebration na magkauban mo nga daghan. So once again, happy 53rd birthday ma'am. Greetings from Everything Surprises. So ayan, talapakan naman natin. Yay! Inaalalayan bawat paghapang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag
maaruga. Ngayon kayo'y matanda na't nanghina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at takayin din? Pag lumuluhay, patatahanin. Babantayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Tanda ko ang hirap ninyo sa akin. Puyat, pagod, lungkot ay tiniis. Hindi ko malilimutan. Walang kapantay niyong pag-ibig. Huwag kayong mag-alala. Sa puso't isip ko'y nakatanim. Sa aking sambahay ay padarama ko rin. Walang katumbas niyong pag-ibig. Aking mga anak ay akayin din. Pag lumuluhay, patatahanin. Babandayan kung may sakit, dadampian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit. Ipapanalangin at kukumutan ng pag-ibig. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas.